Nagkasat ng kitangal daw. Ado tinapangabakak. Dagka po ka ang palutanan. Inka kumakitan talon kanimulang bawang. Wumbaga, inakon. Itayak amin deti kwartak. Marikrik nak mangabak nak ita. Mangabakan! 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 Hey! Naabakan! Malas! Naabag! Masuplik dapat na ito yung abak ko. Ang gustaak manon. Anak, gusta ang pare. Imahanak tartarayan, lumabag ka. Bun, pare! Siyang bahala! Naabag! Pati paabag amin itayin. Awan pagbayad ko. Kasunong garuda. Linuko na inarding. Intayo si Palida. Ipakita ang magalap ti malukluko. Pero dyan nyo amin sa lingwa. Agramang pagabilan ni bakit na. Apo, nagkasang to'y napasamak. Awanan ti pagabalak. Awanan ti tinapundarmin. Pagawanan nak bakit? Pagbalbaliw na kun. Tulungan nak bakit? Ipundar ta ulit ti pagabalam kindagiti bawang. Ambo kung bakit? Agpatulong ta kadagiti kabarangayan ta. Kakadwa! Tulungan dakman ka plastarin ti pagabalan ni bakit ko. Agyaman nardeng. Nalpas kumatlaan digiti Abel. Yaman akwet bakit? Haan ng togsugalin. Ken agading sa nibubuyen. Nga, dulo unay pagpagam nardeng. Intan makipiastan. Nagasat na ito'y nga lugar mi Tangisu'y pinapili Tanagaget kam nga umili Narayray di parabur nga naitet kada kami Abel ken bawang ay sud kang runan Ipanpan nagkel